Nakay. Nakita mo di charger na ito eh. Ampay, kaslag kukutil ka manan. Fever kan samay. Kita mo na bakit dati COVID mo. Nga di ba kayo? Tagakapsutak lang ba kayo? Ang ka mag-fever. Kakapsutak ga road sipsipod na mo dito jay. Yan ko nga panagin inumoy. Malaki, ang kagarod ag sukat ta itaray ka jay ospital. Pwede mame, itaray mo lang ni Daddy G. Pag-iinuman nga asidag. Kita ang nagaduda pa ay. Pag-iinom da. Barang maagasan sunan. Uy, ba kayo? Adi sa Yeah. tigas sa pulak. Ma'am, nga talaga kurang salang dito di. Baka. Kailangan kong... Wow! Sarap buhay, nakay. Bakay, taka mo kaya. Cellphone lang, pakipagkape lang. Talaga basta? Ewan gaya makay. Hmm. Sinukat naman mo ti posisyon tatangarabi eh. No. May dito nga suggestion. Wow. Kaya bakit niya tikay mga posisyon. Sikat ti agluto, sikat ti ginaw, sikat ti kalungkon, sikat ti pakanti aso, sikat ti walis. Asya mamatag tugaw ita. Cellphone, pakape-kape lang. Inaapaw. Bigbigat kuri-kuri yamanain bakit? Hindi ka pa nakatimtimpla ti kape. Hindi ka magtimpla ti kapin Nay. Ang kagtimpla ti kape win numaday. Numaday sinatan. Ang pay ti amom nga obra mo tin, ang pay pangayayon mo ti asawang mo tin. Nagtalaw ka to yan. Kunaat ka. Apa nakagtimpla ti kape. Nya ti kaya mau adagatas na win nuawan. Nagatas na. Nay. Tumawag mo dati Madam na Edsel. Hello, ma'am. Wen, ma'am, nang malam. Nya, di manog. Di ka klase na, dinanog na. Sige, ma'am, kung ata bagbagaak. Sige, ma'am. Dating ubingay. Sige, garod, ma'am. Thank you. Edsel, may katiman. Edsel. Apaya, Daday. Ampay, dinanog mo ka no dati ka klase. Ipapili ng tumak nga nagwapo ka. Okay. Iba ka nagayam nga nagwapo ka pa ito dinanog mo. Sinungaling eh. Dinalot ko na. No!